Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta ka mong tanan di ano? Mag-upload na po dahil tag kanumanan mo sa kaawit o kini nga akong suliran karong adlaw February 4 to Ignos Mail 25. Ako na siyang giusaha mga ka-DJ, mga ka-listeners aron mo taas. Pino ni maglangan ni ang handumanan sa usa ka awit o kini ang akong suliran. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Danau City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Alan. Alan, asa ka? Di asa mo, nga naman. Dili ka malakaw? Dili, nga naman. Muana ko sa inyo. Ha? Magunsa mo ka diri? Sugay lang gud ko. Nasa pa isulti nimo. Sige. Paabot ko nimo. Kung sa mo isulti na ko karin nga, malipayon mong kay ka. Lan, Hmm. nabi nang uyab na ako. Ha? Kinsa man? Si Noel. Noel? Katong inyong silingan? Oo, katong gwapo ba? Unya, na siya chance nimo. Muro. Nga nung nagkipanuroy man kanako rin. Ay, gilaay ko sa amo, uy. Mayo gani kinitando kapag chat na ko nimo. Amsag ko'y trabaho sa amo. Maong nigo na lang ko pag chat nimo. Mao di ay. Unya, asa man tayo ni ron? Dili na ko tas tasa, magtiyok toyo. Ada pa unahan lan ay, mga untag timpura na. Okay, mayo pa. Lami kay lang sauce Denisa. Lagi. Uy, patubang rugo na ako. Ano naman? Nagkastos man ka. Tanaw. Trapuhan ka di. Naman ko'y daang wipes. Mo ginahan ako sa ko amigo eh. Always ready. Ako pa. Wa naman may message na Oscarin. Gimingaw no ko sa kong amiga. Akong pakalitan be. Tuon ako sa ila. Ay, wa man din hiskarin, Lan. Oh, I am this Karin te. Nagkuyog man to sila sa iyang uyab. Ha? May uyab si Karin? May uyab na de ka? Oh, Gansa man. si Albert. Uy, nga nung imong man na siya gisugot. Kay ganahan mo ko niyo. Nga nung gisugot man na ni mga palakiro man na. Kapuya ni Mulan. Uy, ang samang ta. Tanan mo lang manguyab na ako, dili ka ganahan. Oh, Si Noel bitaw nang uyab na ako, dili ka ganahan. Kaya hambog giroon. O niya karon si Albert. Dili na po ganahan. Kay palakiro, ang samang yun. Karin. Ato ni klarohon, be. Ang sama, naibog ka na ako. Oh, Tanan naman akong lalaki manguyab na ako, puro ka dili. Pagklaro na lang kung ikaw biganahan nga manguyab na ako. Karin, walang ka makasabot. Close mong good tagod. Di ako ganahan ba nga binuangan kagalaki ba? Pasagdi ko, oy. Ako na ng problema kung makatumong kong way ayong laki. Mao di ay nga wa na magsuroyan si Karen Denise ato. Kay naglalis di ay mo, Oo, ma. lalaki ka. Pangita o paagi nga mabalik ang inyong relasyon, isip higala. Sige lang, ma.
Ako lang una siyang pasagdan. Unya na lang ko pakita niya ma kung maayo na iyang buot nako. Ay, sa una, duha ni Karin nga manuroy din sa plaza. Pero karon ako na lang tao basta. Ay, yabi ning... Uy, yun na. Si Albert man na, ug may kuyog siya babay. Oh, nagbay pa siya. Sweet kayo sila. Kung mo na. Doon nila yung uyab si Albert. Gawas ni Karin. DJ Lax Ang ako cellphone. Relax. Picturean ako eh. Unsa may kuyog ka babay? Si Albert ligay nakita na ko nga may kuyog nga laing babae. Ug dili ko mahimong masayop nga iya tong uyab kay sweet kay sila. Mahimo ba, Alan? Ayaw buhat buhatig sa ang akong uyab. Paitay mo di man ka mutuoy. Arong mutuo ka di. Oh. Nawa ko magtumo-tumo nimo ha. Tanawa. Tanawa ni. Oh. Unsa? Ha? Dili. Oh. Nganong nagkikita man kanako? Ako nagibuogan si Albert. Oh. Kay gawa sa picture niya gipakita na ako. Ako nabasahan ilang konvo sa bag-o niyang uyab. Mao ba? Sorry ha. Maldita kayo ko sa una. Dili ko magpatuo nimo. Okay ra oy. Oh, sorry sa di kay nga nanghilabot ko sa imong kinabuhi. Usaon man gud? Di ko makatugot nga binuangan ka. Nganong concern man kaayo ka na ako, Alan. Siyempre, amiga gud ta. Nya, close kay ta sukat pa sa mga gagmay pa ta. Kana lang? Oh. Ha? Gusto ko mahibawas tinuod. Ayaw pa makak. Um. Ano ka? Anong itutukan ko nimo? O ganong dili mo sa kuno ka makatutok na ako. Ano mo lingyo man ka? Gusto kang mahibaw sa tinuod? Tugani lagi ko. Nganong concern ka na ako. O ganong pinangga kay ko nimo. Tungod kay love ti ka, Karin. Sa mga bata pa ta, doon na ako'y pagbati nimo. Ug nagtuo ko nga, mawaaran ni kung mudagko na ta. Pero, nagpabili ni hangtod karon. Suwa gid ko masayop na nakagusto ka na ako. Mao na masuko ka. Kami manguyab na ako. O, Karin. I love you, Karin. I love you too, Alan. Nagtuo ko nga hangtod sa hangtod na lang gid ko nga magtago sa akong gibati para ni Karin. Pero nalipay ko kay may pagbati man sa desya nako. Og sa pagkakaron, padayon pang lig-on ang among relasyon. Dini na lang ko tubog dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Alan nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan, itatago na lang. Ang mga kaagi gibahatan na sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Maayo nga daw kaninyang tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagwalan ko ninyo sa pangan nga Jane, 25 years old, minyo og umaanak na karon. Nagtrabaho ko sa katindahan, isip kahira dire sa may Lapu-Lapu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa kong trabaho nga wa gyud ako tuyo ang makasa ko.
Apan grabe ang silot nga ilang gihatag nako. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat out na ko. Human kog kwinta sa akong halin o sa denomination ini. Hain na ba din akong karilibo eh? Sakit na rabang akong tiyan ang ginaruda. Kaulion na kay ko. Kay hikon pa yun. Isod ko na lang ni sa pouch ang akong halin. Datugan ako aning columnar notebook. Kay ako pa pining ipacheck sa puli na ako nga shift. Naanagdabito tong akong karilibo nga anhirag yun mi nga table mag-ihap ug maghanay sa mga sales report. Dili lang ni eh. Guard! Itanaw ko kadali ha. Mangihi sa ko og pangitaon ako si Shala nga mo imupuli nako next shift. Mitando na ang guard. Humana ka sa imong sales report, Jane? Ay, humanalay. Ikaw? Mapag-out na ako. Mag-ihap ako sa akong halin. Maghanay pa ko ini. Ay, sige. Mangihi sa ko eh. Mangita pa ko sa akong karilibo. Wamagin ako makiting akong karilibo. May lalaki nga na ang magparog kilid sa lamisa. Diin na ang akong halin gibutang. Napatesting siguro na sa item nga iyang napalit na appliances. Hi, Faye! Nanay nag-serve ni mo? Piya man noon dayon. Nadji customer nga kung imong pangutan-on kung unsa iya mo piya noon. Hala ni Slayla, no? Ibiyaan naman niyang halin niya nga nagbuka ka diri pa eh. Isutuon niya ang Tupperware, apan wag yung tabuning Tupperware. Ang ako gani, ako pa maganing gisod sa pouch, unya gitabunan aning columnar notebook. Tata, hain naman ang ako halin diri. Hala dawa na yun. Gikuha na ka sa kong karilipo. Pero, napaman ang sales report. Niya diri na ibilin. Ay, salamat, Jane. Kaniya na day ka sa lamisa. Din kasagaran atong maghihap sa atong halin. Nalimot man day kog bit-bit sa akong halin. Uy, aron mabutang nako sa kabinet. Bitaw, gibilin lang nimo nga wa nimo tabuni ang kwarta. Pero, day, kita ka sa akong halin. Nawa lagi diri. Ha? Uy, wa mo ko kay bawo nga may halin ka ba di ay nga gibutang diya day. Kay libi agud ka. Uy, wa ko binuangis kung mga kauban. Sa mga kauban ba, basi giprang-prang ko nila. Kaya ang himong halin, niya pa man ko din nga imo lang gani ng gibiyaan diha nga nagbuka ka ra. Unya, ang ako na hinon nga gisiguro na kog sud sa pouch o gitabunan pa nako aning columnar notebook. Nawa man hinuon. Hala, nawa ang imong halin, Jane. Asa din atong team leader, uy. Akong ipacheck ang atong CCTV kung kisang nang hilabot sa akong halin. Pag-check pa na mo sa CCTV, katugyod ang lalaki nga akong naabtan na nagbarog kilid sa lamisa, diin mabutang ang akong halin, ang mikuot sa akong halin. Wa raman unta ko'y pagpakabana ato niya, kay wa man ko'y nakitang kadudahan sa liho. Siguro kun wa pa ko maabot, madapan niya ang halin sa akong kaubang kahira, naggisod lang og Tupperware. Unya, wa matabon ni. Pabor lang yun niya ang akong halin. Puwerte yun akong hilaka. Kay nahibaw ko na kung dili ko mataktak sa trabaho, ididakim ni sa akong sweldo. Unya, gamitunon ba ako akong sweldo para puwan sa akong pagpanganak o ipamalit pa og dugang pamalitunon ako para sa akong baby. Pagkaugmaana, bisan ni-leave ko para pa-prenatal, naatugit kihapon ko sa tindahan aron pagsusi sa update sa hitabo. Unya, ang among HR kining ako ikasugat. Oh, may kauban siyang pulis. Good morning, sir. Oh, maayo kay niya ka, Jane. Makigistorya ni mong pulis. Isa-isa lang ang kinarabok ang hitabo sa paggawa sa mong halin. Yes, sir. Mao na ang tanan nga nahitabo atong gabion na, sir, sa paggawa sa akong halin.
Okay. Salamat sa imong statement. Kung hinaot nga nagsulti ka sa tinuod. Busy man ang mga kauban sa ilang tagsa-tag sa katabaho. Naman may istorya sa pulis. Magpaulit na lang ko. Bagaan mong naong na eh. Namong manimong among agency sa inside job ngimong gihimo. Ha? Mauna, mangamong ka man. Ha? Tagpaoy, usin sa job ko ya. Kaysa man day mo? Head guard ko sa mong agency. Ug namong among trabaho nimo. Maong tunggan ang tinuod. Nga kasabot rin mong lalaki nakita sa CCTV na nagkuwas kwarta. Wa taon sir, uy. Ako kailato niya. Ug dili inside job ang paggawa sa akong halin. Nagsulti ko tinuod, sir. Kay, alas ako tiyan. Kasakit ako tiyan. Nga kong baby. Saban. Mayo gani kay okay lang atong baby. Pero hindi man sila matuon ako. Gipakuwawan pa ko nila. At ang tulog ka lalaki nga taga-agency, kauban sa among guard. Ilagi kong gitrap o gi-corner ko sa may selling area. Diin tagang mga customers nga magkakita o gipakauhawan ko. Ay, makisulti pa ba ako nun nimo ang inyong HR? Unsa? Kinahanglan gid mong bayaran ang imong halin nga nawa, Jane. Apil na ang security guard on duty adtong pagkahitabua. Unsa, sir? Ginoo ko. Gipabayad ko sa among HR sa nawa na kong halin. Kaming duha sa security guard on duty. O gipapirma ko nila og kasulatan nga kaltasan kog tag 3,000 matag sweldo namo. Sakit kaayo. Mas may pag-ilan na lang kung gitaktak sa akong trabaho. Grabe nga akong stress ug depression sa maong hitabo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sakto bang ilang gibuhat nako nga gipabayad ko sa nawa na akong halin sa tindahan? Diin, dili man ako ang nagkuha ug nakita man sab sa CCTV nga may lalaking mikuha. Ikaduhang pangutana, gipakauwawan ko sa tulo ka lalaki nga head guard kuno tong usa sa among guard. Gipasangilan ko nila nga inside job kuno at tubangan sa daghang tawo. Misakit ang akong tiyan atong higayuna ug nakuyapan ko kay magtus lagi ko. Pwede ko ba silang ireklamo? Ikatulong pangutana, pwede ba na akong ireklamo ang tindahan na akong gitrabahuan silang gibuhat nako? Kay paminaw nako, dili man makatarunganon ang ilang gibuhat nga ila kong gipapayan. Ikaupat o katapusan, dili na ko ikalimot nga may dako gid kong sa nahitabo, kay nganong gibiyaan kong akong halin sa lamesa. Pero, wa ba ko'y share ang company? Og i-consider ni nga loss sa company, og dili ko pabayron sa full amount sa kwarta nga nawa. Stress ug depressed na gid ko ani ug umaanak pa ko. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong soliran, Jane. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. O ginisab si Dr. Rini Obra. Karong adlaw kami sa partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay nagdugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo guys? No, ato ang mga naminaw dinha sa ilang mga panimalay, silang opisina, silang mga sakyanan, samtang nagbuhat mo sa mga angay natong tiwasunon. Karong adlaw, daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw. And katong mga gustong moapas maminaw kay na late naamantay Facebook account o YouTube channel nga mapaminaw ninyo ang atuang programa and episodes, no? Matag adlaw. Quote Yes. for the day, Doc? Quote of the day is that
great leaders can see the greatness in others when they cannot see it themselves. Yes, kay dili man gyud ta perpekto na man gyud tay pagkuwang, no? Yan if we will acknowledge it and kibawta nga naay mas lain nga kamao ani diring dapita unya ato silang i-acknowledge, then that makes us a great leader, di ba, Doc? Yes. Greetings today, Doc. Atong pasalamatan ang suking tigpaminaw nato sa mga kini akong suliran nga programa nga taga Barangay Huagdan, Ubay, Bohol. Moto Dance Vlog ug yung mga kauban na Flora, Sumayang ug Boy Sumayang. Dito kog kuan ato ni no. Gahapon ako nabalik. Dito kog Cebu sa pare sa Bay Carmen. Ilaha Michelle Lulier. Yes, lipay ko kay daggande kay maminaw na to dito ato ni samtang nag-regular sa mga leon mga tigre. Yes. Kanang off duty ito nila. So may magpaminaw mga taga Cebu, Safari, Carmen, Cebu ni siya namutang no na ato mga wild animals, wildlife. Ang ato mga kusinero de, ato mga chief diha no si Arnel Coliflores, si Eric, si Adonis, Jude Hika, si Aline, si Giselle, Gerald, Ranran, Banali ba ni? Brett Miel, Manki Cyrus, Nico David, J. Aaron from Safari Camp Siringel 1 Bar, no? Yes. O last but not the least, ang atong gwapo nga nag-guide na mo, no? Sa Pajamas Travel and Tour, si Felix Magalion, o regal siya ang asawa diya sa Apas, Cebu City, si Anita Magalion. Yes, and ato ang letter sender karong adlaw. Atong letter sender si Jay. Nalimutin ko ito no? Happy birthday ni Dana Sinisa, ha? Okay, happy birthday. Atong letter sender si Jane. 25 years old, no? Nga taga-diin ba ni si Jane? Taga Lapu-Lapu City. Punto legal yung problema ni Jane. So, sa nabati na ito din sa drama. Minyo ni siya. Umaanak karon no? Hapit na siya mga anak, no? Hopefully, ma-okay ang panganak ni mo, Jane. Unang pangutana, sakto ba ang ilang gibuhat na ako nga gipabayad ko sa nawala na kong halin sa tindahan nga dili man ako ang nagkuha ug nakita man sab sa CCTV nga may lalaking nikuha? Well, of course, dili gud makatarunganon kung kibaw sila nga dili ikay nakakuha no sa katong maong kwarta. Pero basin pod og medyo nasipyat sa kapaghipos sa katong halin. Nga kung naamang gani palisiya ang kumpanya nga mauni instruction ug asa gyud tapigan ang maong kwarta unya mauni ang procedure nga dapat i-remit baron kanang mga ingon ana nga mga palisi nga tungod nga wa nato no nasunod no basin makaingon pud ta nga naatay pagkuwang or kalapasan dinhang dapita, but of course kay klaro man pud nga dili ikaw then posible pud unta nga matemper lang pud kung unsa poy penalty labaw nang kibaw sila nga buntis ka mga nakay ka unya nagtigom baya pud ka para sa imuhang pagpanganak mas kuan pud unta ba i-temper lang pud unta ang penalty sa imuha no unya ang nahitabo man gud ani kay gipabayad man gyud siya no ug ang security guard on duty kay kumo na usahay ang palisi manggod sa company mo gid pud na ato ang sundon kay pagsuod nato pagpangempleyo nato I'm sure gipasabot pud ta nga mao na ang palisi pero ako apod kaning ato hangyo na lang na di lang pud unta tanan no i-temper lang pud unta no ma-alter ba ning CCTV camera tali dili no it's hard unless mga mogamit kag AI nga technology but if wrong CCTV footage di gud na ma-alter Doc. Okay. So ikaduhang pangutana, gipakawawan ko sa tulo ka lalaki nga head guard kuno tong usa sa among guard. Gipasanginlan ko nila nga inside job kakuyap inside job kuno atubangan sa daghang tao. Nisakit kang tiyan og adto og kakuyapon ko kay mabdos ko. Pwede ko ba silang ireklamo? Well, yes, pwede man, no? Naaman tay basihan kung pananglitan malisusugyod ang ilahang pagpamasangil sa imuha
no nga tinuyuan gyud ang ilahang pagpasangil nga kibaw silang dili ikaw unya dili inside job unya nagmugna-mugna gyud silang storya para lang gyud nga dauton ka. So kana dihang dapita pero ato pong tan-awon in what context pud nila gisulti ang katong maong pag-ingon nga inside job kay ang kanira bang mga security guard diretso biya po nag-ingon kanang inside job diretso basta na isawat or kani pareho ra gud anang naay magpatay o magkuan atan ang angle club triangle sa police no. So basin pod og automatic lang pud tong gawa sa ilang bawa pud tuyo so tan-awon nato. Okay, katulong pangutana. Pwede ba na akong ireklamo ang tindahan nga akong gitrabahoan sa ilang gibuhat nako kay paminaw ko dili man makatarunganon ang ilang gibuhat nga ila kong gipabayad? Well, ang ilahang pwede gyud pud nimo siya ireklamo. Actually, pwede man kamo adto sa labor ba para ma-resolbar lang pud na no nga unsa gyud makiangayon ba or magpatabang baron ka nga dili lang pud ang tibuok baron no ang kanang i-deduct sa imuha if you really feel that naa man giahin siya sa gobyerno nga pwedeng mo mediate ug motabang nato no nga ma-resolba na pud para mapasabot pud ka if manggani gyud no panan-aw pud sa ahensya sama sa Department of Labor and Employment nga wa gyud kay kalapasan. Okay, sumaon na lang gyud na no so pwede ka mo duol didto. Okay. Sunod nga pangutana. Dili nako ikalimod nga may dako gyud kong sala sa nahitabo. Kay nganong gibayaan ko ang akong halin sa lamisa. Pero wala nag-share ang company og i-consider na nga loss sa company og dili ko pabayron sa full amount sa kwarta nga nawala. Stress og depressed na gyud ko aning umaanak ba ko. Well, kanino ningon jud ka nga naa kay dako nga sala. Then you also acknowledge nga naa jud kay kalapasan nga nabuhat. Kasabot ko nga oftentimes makaingon gud pud tano mga lisod pod nga kitay mo angkon pero sometimes kana ganing ni pirma man ta ani nga kasabutan nga kung pananglitan makasala ta makawa ta kitay pabayron nakasabot ta from the start sa ato ang pagpangempleyo munang ako gyud ning gibalanse ang akong tambag nimo kay di man sad ko gusto gud nga moduot pud nimo pero ang ako usad unta nga makasabot sad ka no sa palisiya sa mga kumpanya kay allowed manggod pud na labi na og gipasabot na sa imuha pagsugod pa lang sa inyong pagpangempleyo nga in the event nga inani ang mahitabo unya kitay na ay contribution sa paghitabo nganong nahitabo ni nasipyat ta nakasala ta mauni pud ang consequences no ang muna ningon ko nimo nga hangyuan na lang gyud mo na lang mangyud ni no that's the best way nga we can be able to deal with this matter especially ikaw ni angkon kang nakasala ka sakit lang gyud siya kay full amount muna niingon ko nga i-compromise na lang na og hangyuan na lang na nga naaman sa contribution pud basi na ay laing factor dili ra imuhang pagsipyat no ug pagkuwang basi na apoy failure pod on the part of the company ba ilang security baron dili maayo basta-basta lang or wa pud katagai og saktong mga gamit no nga para matapigan pud nimo ang kanang maong kwarta nga imuhang gigikuptan wa pud nimo tuyua wa man pud siya tinuod inside job mga those things nga pwede ta makahangyo didto no padata mo direkta nga to HR or pwede pud dalay kay told you maaltog ahensya sa Department of Labor and Employment para magpatabang ta. Okay? Mga suking tigpaminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.